Gipatuman sa Department of Health ang Code White samtang Code Blue usab ang Office of the Civil Defense kun OCD sa kalihukan sa Fiesta Señor ug Sinulog 2025. Momontar og 42 ka mga medical centers ang Department of Health sa mga dapit sa dakbayan sa Sugbo adlaw na sa Fiesta sa syudad. Lakip ang mga dapit nga hugupan sa mga tao sama sa Basilica Minore del Santo Niño ug sa mga rota usab sa Sinulog Grand Parade. Gawa sa mga personnel, mag-andam usab sila og mga ambulansya nga kasakyan sa mga tao ug galing dunay gikinahanglang dadon sa mga tambalanan. Samtang nagkahiusa usab ang tanang ahensya nga mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa mga motambong sa dakong kalihukan matud sa OCD-7. Gipatasan nila ang alert level niining panahona aron matutukan gyud ang sitwasyon ug masiguro ang kaluwasan sa mga tao. Pahimangno sa DOH ug OCD sa mga tao nga mag-amping sa panglawas ug sa personal nga kaluwasan. Atong Emergency Operations Center specific for Sinulog na event. So natin mga tao nga gi-designate diha and ang ilang i-monitor it's Sinulog event and from January 8 to 20. So dili lang ang Mardi Gras atong ang Grand Parade or ang Solemn Procession but also the eventualities nga pwedeng mahitabo sa Basilica. When it comes to security, it's a different thing from the emergency preparedness and response. Kaya naman sila implementation plan, sila sa ang nakabalo na.